Iwan mo ba eh? Bitaw bay. Sayo mo jud ko permi diri bay. Kay ganahan jud ko mag-graduate. Pas ato kita pa pag part 1 bay ba? Siya nag-graduate. Bitaw bay, bisig nguho to bay, nakagraduate yun. Ataka bitaw atong kita pa bay no? Nauna pa no graduate sa ato ah. Bisag guho to siya. Bitaw bay, kato mag-share bay. Sakyan po noon, ingon og miligan, malakmakan. Nagagadoy na. Blue, black, mink, violet. Bitaw bay no? Mura jud gikulok ko yay. Bigyan mura bay. Kulok ko yun. Ayaw ko sa gayong tingog. Kay babatian niya tang sir. Dugay pa to sir eh. Dugay pag ito maabot. May pag magsuglanon lang ta. Na ako'y suglanon bay. Sige daw, sample daw. Kibaw ka bay. Akong lolo nagbubuhat og balay. Bumbong mo pagidaan. 1 million na. Ah, datoa jud. Pero wala ra na sa balay sa kong lulubay. Ato palagidaan. 200 million na. Weh, di nga. Asama sa na po yung lolo ko na. Asa na polyo akong lolo. Wala ka balo. Ilaw sa flyover. Bate, manay mo ba eh? Kaya akong suglanon ba eh? Ito ka o ka na po ang feeder. Ha? Ikaw na po ang pide? Oh, lito ka nagka na po. Pagka-simple ng taon ana ba eh? Feeder, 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 feeder. O sige, o sa English sa backpack. Sa pakpak, simple na kayo na sa ako bay. Feeder. Sayop mo na. Wings, oy. Ah, Wednesday, kani ako bay. 100% legit. Sige, sabihin mo karon. 10 beses. Uy, suon mo kasko ba eh? Magsansoon. Lahi po niya ako abay eh. Oh, lahi din ay mo habay. Sige ko na. Karon. Sige. Kana sa amang kaway ligo. Karon. Mga bay! Uy, mga may! Tingin talaga na yung mga may! Ayaw lagi sa pagmamatin ko sa dala. Naaman ka dere. Iyong graduate na ka. May malas ko na lang may. May manhay kaya lang mga lesyon. Ha? Usa lesyon? Hindi man lesyon may. Inani may, inani. Lesyon ay. Ayaw sa mo na mga abi na mong lesyon. Muli! Amin na may mga may. Ano na lesyon? Ito na abot sir bay. Ihargin mi dire. Bitaw bay. Nagsugilanon lang me. Singilanon? Nako singilanon. Wali, isang araw. Ay so, nangina ko. Na-born ang angam. So, unsa na imong pang storya? Boyod, usa man na imong gipasaya ayo, wala na kasubutan na. Singulanon, maningulanon. Bati may mo siglanon ay. May pagmuli na lang mi ani. Basta wala pa sir, muli na ta. Nga po sir. Ayaw mo mamunong. Yung mama doon si sir. Magalang ko na yumi. Asa nang estudyante dire? Hoy! Asa mo ba dong? Tawag buyo. Tungod bay. Wala ka maestro absent. Atay magklase pa manunta mi eh. Uy! Balik ang taon.